Diyan magkagikan mo ko. Ano wa man ka mo simba? Wala jud ka wak, wala jud ka maguna-una. Pagkasabado gani, musayo ka pagkatulog anak kay pagkabuntag Domingo mamusimba. Sa isa ka semana, isa ra ang iyahay. Posible di ka kasimba. Computer jud ang imong Diyos. Di ba ang computer imo mahal. Kay kita gani mabuntag to ang atong first love Ginoo man. Oh. Wala jud ka. Kana malipayong ka dinhi sa kalibutan. Unya raman ka silutan ug mamatay na talaliman ka. Dinhi ang adlaw init kaayo, moingon ta perti yung inita. Ug mamatay ta ang impierno. Permanente magdilaap, permanente. Wala jud ka. Nag-unsa rin ka ganawak? Computer. Sa'yo sa buntag. City. Mao na iya first love ang Ginoo computer. Pagmata na ko. Nagilis na sila. Huwag ko kaligo po. Dili wala mag-ingon ang Ginoo pangaligo ka mo adi sir masimba. Bahala og way ligo ug mosimba ka ug dili na maapas ang oras. Mo yan ko. Mao na ang imong Ginoo sa imong hunahuna computer. Ang imong Ginoo. Wala na magkamaguna-una ang lain. Og pananglitan, kalinturahan ka o bupiangan ka sa Ginoo, butahan ka diha. Unya ang computer may imong sampiton. Sampiton imo ang computer kay lugitong ko na mataron. Unsa? Ginoo. Oh. Nakatulong man lagi ka nga Ginoo sa piton. Naabita sa Biblia nag-ingon. Ginoo pasaylo ako kanang katapusan na babang kong Ginoo. Ginoo ing sa pahawa ka mo kay wala ko makaila sa inyo. Kay mora ba isabit og dai kinahanglan. Uy, ko naabit to sa Salmo 56. Ingon nga pangitaan ninyo ang Ginoo kay ang Ginoo maayo nya kung ha lagi og bes ako pagkisang kaniya oy 23 nagsimba ko kaniya na ako bes 12 na dito pa ko nagtuon sa simbahan ikaw pila Isa. Sara ba di ay Sige, magkakatudlo. Tuloy, ako na ibalulok mo kaniya na sa Salmo Dos. nasa Isiyas, wala makatanaw-tanaw. Nasa Salmo ang daghan ang verse. Unsa may pulong ganihala? Nagsimba man ka, unsay pulong ka ganiha? Ang pulong nga gihatag sa Ginoo ganiha ang pulong nga happy o sis Joy. joy. Unsa daw kalahian sa happy ug joy? Unsay daw kalahian sa happy og joy. Unya Joy. sila ha? Joy, dili Joyce. Joy. Unya sila raman andito dapit sa kilid ang nakatubag kay si Ervin man. Ako. Ingko kini di ay maot bitang wala tay ka. Balo kay di man ta kay kuan anak pero si Ervin ang nakuan na montong kay kuan ni. Kuan nga ang joy gikan to sa baba. Dili ang joy ay ang happy daw la kay kuan siya limited nga kalipay nga mahatag sa tao while ang joy unlimited nga kalipay nga mahatag sa Ginoo. Ang happy God maglipay-lipay ta, mag-birthday ta, maglingaw-lingaw ta, happy na nato na pero kalahian day ang joy. Kay ang joy sa kasing-kasing Kalipay diri man di ang joy sa kalipay sa kasing-kasing. Ginoo. Mao na. Siwa ko la happy o joy? Sa imo ako happy joy. Happy.
Bibi, kanang nahapit ka, mato ka kang pog, nga mag-computer, happy lang ka. Enjoy di aman sa imo kinilad man nimo sa imong Buko kasing-kasing. kabalo. Simba lagi tapuhon. Simba ka Ano daw, Domingo. dili daw kuno ka muuban pag simba. O dagan mo gud manghitawak nga nandi. Pagkawa, lagi ko lang. Wala. Kaho ng alas 8. Lasiti pa man to. Lagi- Simba nga ano daw kuno nga di man jud magpirti jud dagana mangita sa imo wakil. Nadyo'y katarungan sa wako permi. Mm. Nasa'y rason permi ba? Tinuod bitaw na mo lagi na sa adlaw nga Sabado no sayo mga tulog. Kay Domingo manimba man pag mata sa Domingo alas 7, alas 6:30 maligo magunsa diha magingana kay pagka alas 7 hapit alas 7:30 maadto na ta dito kay magsugod alas 8. Kaya wak. Domingo po na. Alas 6 mo ligo. Wala. Bantay ka ha. Say bantay. Anong gipabantay man ko? Ikaw ba nabantay la? Alas 6, bisa ka alas 6:30 maligo ka, mamata ka, maligo. Kaya alas 7:30 pa man ta mo adto. Jogging ko. Igna si Lula wak nga. Sabado sa gabi ila. Di ka dapat mainom og tanduay kay simba pagkaugma. Na. Ayaw, ginom dyan. Gawas yung mainom ko kay sayo medyo ko mamata bisag mo inom ko ayaw pag ko pagbuti. Basta magunsa. Magbilar kay dugay kay mga mata. Na. Bilar man kanang ayaw ko pagbuti kay ako bisag unsa nako kaubog mo sayo jud kog mata. Nganong sayo mo kay kanahubog ron la? No, nag-inom man kay di amoy nagpa-shot diri nga nagdala og tanduay. Ay mga taga Panabo. Ang taga nangaligo gikan dito sa Uraya in hapit diri perting dagana nila. Nagpa-picture daw kuno sila, nagdala og tanduay. Inom pod ko, dagan kayo. Dagi papangita sa wako, ako gipapakuha dito sa computer. Computer di ko palengke. Dito ka ko ha? Madapan ko. Inaglabayan. Di kagikan wak. Diin ka ko ha? Ito sa balay, bag ko. Nagunsam ka dito. Diyan ko. Dahil kong diha ka sa... Bibi. Lo nagsabay silang bibi la. Ito sa balay. Oo. Istorya sila. Nilisngag mo lagi mong ilong wak. Magpapainiton. Mangagda ka kanama ka dagang kwarta. Ganino, palitan ganino ko. 20 ka makaon. Ala, wala na. In love din kay ning bibi la. Ano ba? Gipalitan na niya sa bibig 20 ka makaon. Kaya na naman yung kay kwarta ka daga naman Dagan, mapadala nanay sa dito. imo. Ha? Mga, minsan ako, mga tropa. Tropa-tropa. Dagan, nanay. Kaon-kaon mo dito sa balkon. Shout out sa mga gwapa. City Asesor o Panabo, Davao del Norte. Shout out sa gwapa na asawa ni Iman Valencia nga si Miriam Duhale Valencia from Panabo City. Shout out po sa Honda Davao Honda Scooter Panabo Chapter. Sabot na ha, musimba na ka sa Domingo. Sayo na matog sa gabi sa Sabado. Hmm? Ayaw, Deal mo. nagsabot ko, ayaw ginom sa Sabado ha. Mainom ko og sayo ka mata. Nagsabot ganito no. Oo. Bantay kag mo inom ka. Amri ko diri adto ko dito ilason. Ito yung pagi wak mo kainom. Di man ko maka surute. Pagabot diri. Pagbo diretso. Sa nagba. Ida din diretso. El. Deal. Del. Deal. Kasi kung kunin mo kuto-kuto. Del. Deal. Dol. Say dul. Yun ang buong mo yung mga say del. Deal. Del. Bukyara. Del. Deal. Sa pagtanaw mga katik-tik. Bye-bye. Bye-bye. Ayos, ta ba?